So karon mga idol, natay pinakadako nga challenge sa atong trabaho. Dunay ipataod nga tiles nga gihatag ra ang mga gamit, mga sobra ra sa mga ginamit sa uban. Ang gidagkoon dunay 60, dunay 40, dunay 30, dunay 20. Ipataod na sa tag-iya kung mahimo ba na nato nga lain-lain magidagkoon. Pangitaan na ako paagi nga mahimo na akong design ang gamay ra nga tiles kaysa daghan. Ang daghan biya akong ipalabi kay ang kinadaghanan ani kapin gatos ka buok nya, ang uban nay 20 ra ka buok, nay 30 ra ka buok, nya ipasagol ra ang tanan. Tan-aw na ko kung makaya ba nako mga idol. Ug dara ang resulta guys, murag dili pa ko komportable magtan-aw sa panahon man guys. Tara guys, puti ang design sa tunga. Wapata ka siguro makauyon ba sila ani kay mura gini ang makaya nako guys. Kay ang gigamit na tunga tiles lain-lain og gidagkoon. Pero kung putbolon ta guys, di na problema kay inikaw man ani pinisuno naman eh. Kitsa pa may putbolon nga human naman. Ang atay gawiting na itong trabaho guys. Duha na kabuk gawiting na ko guys. Nagtanaw lang sa atong pagkabutan.